everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Kung mamatay man gani ko, gusto ko mamatay sa matang sa kamatayon nga mo'y gilatin mong mo'y angay ka nako. Ang kamatayon nga mo'y mupapa sa tanang tumlo sa akong kalag. Aron matuman na ang tugay ko ng kipangandoy. Nga magpuyo, uban ang imong kaluoy. Diya si imong gigharian sa kalangitan. Pero sa gihapon, imong pagbuot paghihapon ang matuman, Diyos ko. Ikaw nga buhi, ug hari hangtod sa kahangturan. Espesyal siya. Mao ko na ako nakita niya, Iday. Father, Ang iyang sinultihan ug ang iyang mga liho daw naglimin og daghang mga tanghaga. Father Bastiano, Kung unsa man ang maong mga tanghaga sa iyang pagkatao, hinaot pa unta nga hangtod kini mabutya. Naa ka kanunay uban niya, Inday. Kay kining iyang sitwasyon, nagkinahanglan siya og katimbang. Ug kana mao ikaw. Father Bastiano, naglibog ko. Ayaw naglibuga pa ang imong hunahuna. Padayon sa unsa may imong nasugdan. Ayaw siya og pasagdi. Sa mga ikaw, dili gayud niya mahimong pasagdan. Suma pa sa iyang ikasaad na kanimo. Mahal ko kayo si Eliakim, Father Bastiano. Parehas kami nga mahal kay namo ang usag-usa. Naraan tao, dada. Sa ubos nga bahay ni ato na himutangan. Tanawa. Naglingkod atubangan sa lamisa. Og nag-atubang sa daghang mga lami ang pagkaon. Naasay imported ng mga pino. Ang taong palpak, ang taong danghag. Ngailang ati manon og sama ni ana, sa dili pa siya pahamtangan sa silot sa kamatayon. Ha? Mao ka na ihuran ito. Tungod kay way lunaan ng kalibutan na ang mga taong sama kanila. Babag sila alang sa kalambuan. Kay mga bugo sila. Daddy Veril. Oh, tinuol ka na ihuran ito. Eksakto ang gisulti ko. Mao ka na'y angay kanimo. Kay wa ka man mabaldado. Oh, kamatayon may husto ug angay para kanimo. Oran nito. Ano ba naghilom-hilom ka man diha, Nakalitan ako sa ko nakita, Daddy. Uy, naunsa ka man. Mura ka man og dili kaliwat og dugong Venepuerte. Unang higayon. Nga nakita kong nipatay ka og tao, Daddy Veril. Basta gani tao o mga tao nga maghatag lang nato og dimalos, iho. Ayaw gyud pagpanagana sa pagpatay. Kinahanglan ba gid? Dagan matingali paagi, Daddy. Gawa sa pagkutlo og kinabuhi. Ang pagpatay mo'y labing dali nga paagi ug labing sayon nga proseso. Ay, ang telepon na. Hello? Manang Rosaura, nabaron niya si Brena? Oy, hala, sira nito. Oy, ikaw man di ay ni, oy.
Oh, sir! Hindi aman siya. Wala man siya mulakaw. Okay nga naman day, sir. Di ba good makontak ang iyang cellphone? Ay, ako lamang tawgon, sir, ha? Aron ka mo magkasulti. Sige. Pareho lang kong tawag yan, Oh, sige, sir. Uy, pabutan lamang siya, ha? Pasensya na ha. Okay na. Tagasabot ko. Natingaman lang ko. Nga ninawag man ka? O si mo tuyo ran? Ano ang tika rin diya, ha? Hapitan tika. Manulita. Sige. Mga usa kang orasa. Mga napabaya ko sa kong kaugalingon ran. Manang happy kay ko. Kay sigurado na jud ko kang ranito. Og mapagkasal na kami manang. Pagkasal na ko niya. Uy, hala! Uy, swerte hago din taon ni mo, Inday. Ako nang pinakamalbayong binuwas kalibutan manang. Ilabid mo abot ka na higayon na. Duga na kay ko nangandoy ka ranito. Og mahal ko kayo siya manang. Mahal ko kayo si Ranito Benafuerte. Hahay, kapait. Malipayon kuno kaayo siya. Ug matod pagid kuno niya. Siya na kuno niya ang pinakamalipayong binuhat sa tibuok kalibutan at tulan ng higayuna sa ilahang kasal. Woy, tinuod ka ha? Dili ka ha nga niya naghigayuna magsugod usab ang iyahang kasakitan? Ang iyahang kalbaryo sa kinabuhi? Na! Murigidangat na lamang yun. Kaysa akong tanaw rin at tutawhana, why, pagkamal dito, labihang kay strikto. Oh, hinuon. Sa kami niyoon, ay swerte-swerte lamang na ba? Ay, paritiayo nga nindot lamang sa sinugdanan, kay iyahay pamanugad siya sa usag-usa nila. Pero dili madugay, na, magawas ang tinuod, ay, hugang usag-usa, mo surrender na. Mauna diha. Sige, iho. Lingawa ang imong kaugalingon uban kang Brena nga imong pangasawunon. Hanto ron, Dad. Ginainan ko nagtanaw sa imong gibuhat kaganina. Usaw niya rin yung mga adlawa. Buhaton mo usab ang sama ni Adto. Ignaya kong bakakon. Mupatigbabaw ra gyud unya. Usa nining mga adlawa ang imong pagka-Benefuerte. Oh, kung kahigayon na niya ang magsugo. Kinsa man ko mga balibad, Daddy Berhelio. Oh, nakaramad di ay ka na. Oo na. Ako na lang lauman nga mahitabo gina usa ni mga adlaw, Daddy Berhelio. Ranito, iyo. Mag-anad-anad ka na daan. Kay dili sa yun. O dili sa lalim nga dadoon sa tong konsensya. Kung unang higayon ka nga mo patay og tao. Oh, ang akong boss. Hello? Mr. Virgilio Benafuerte, sir? Miss Marie, Yes, sir. Saya ko ikaalagad. karon lang yun ko nagkahigayon sa pagsusi ni mo. Bahin sa unsa? Bahin sa tuyo mo ato sa ilang Judea Florante. Sir Virgilio, kuan. Ay, paminaw. Anong gusto ka magyong masuko ko, ha? Miss Marie, Sir, I'm sorry. pastilanin mong babayhana ka. Anong kagahibag yun mong sutihan? Sorry, sir. Kuan, pasaylo alang ko, sir. Di na to mausap, sir. Promise, di lagi to mausap. Ay, Miss Marie. Sir, kanina sa ayaw na, sir. Doon na pa ko isulti. Sir? O, nagyot siya maminaw na ako. Nabalaga ko. Tingali og kawat ang nagyot ko iniron og trabaho. Unsa naman, mag-andam ko og snacks ni Sir Ranito, Inday Brena? No, ayun na lang. Manglakaw na kami, Manang Rosaura. At doon kami mga sa gawas.
Aw, nahala sige. Ay, maumang yun kaha di ay. Happy kay kumanang. Huwag yung kabutangan sa kong gipating karong galipay. Lano, uy. Kanindot bitaw dayoy. Basta mahigog man na taoy. No, tinuod yun na. Nindot ang mahigog man tinuuray man ang Rosaura. Tamis ang mubatig tinuuray nga gugma. Kadugay bang Brena? Taod-taod naman ko nagpaabot niya. Kung makasal na unya kami si Brena, may katungod na unya ko din eh. Dili lang kay din eh. Lakip na sa iyang mga negosyo. Ug labaw sa tanan. Gawas no na unya ko muhiling sa libro sa karaang kasaysayan. Dinto ang mapa sa Philippine Hidden Treasure. Kinahanglang himuon ko ni sa pino nga paagi. Aron dili makamatnon si Brena nga doon ako'y kiapas niya. To anagyad ng taon. Kamalipayon rasta kong agawon. Nagmaya ang panagway kay kauban lagi kuno niya ang iyang mahal nga si Radito Binipuerte. Ambot lang. Wala, gayon ako'y salig sa dagway na tutawhana. Ay, ambot! Dili ko magkatugon nga makahimo og kadaot ang akong sekretary nga si Marie. Kinahanglan nga dili siya mo lampos kung unsa may iya karong plano. Kinahanglan nga mahinayon ang kasal sa akong anak og ni Brena Garces. Malinaw ta nga nagpuyo nining bahay nga gipaistaran ka nato ni Padre Bastiano. Tinuod ka na, Eliakim. Hapsay ang atong manahuna dini. Ilabi na kay uwa na nagsunod-sunod na itong mga kaaway. Judia, Nga nang Eliakim. akong tumanon ang gitambag ni Padre Bastiano nako. Ha? Nga, unsa? Nga akong atubangon ang kaso. Ug ikaw, dako kag ikatabang aron dili ko mabilanggo. Unsa? Pinangita ko sa balaod. Gihimo kong wanted nila ni Sir Virgilio. Tungod ko na sa pagdakit ko nimo. Eliakim. Dako kag ikatabang aron maabsuelto ko sa maong kaso. Limpiuhan ko ang akong pangan alang sa kalinaw. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.